Sa Eastern Visayas, sa katapusan, mapasiminto na ang hagipot ug bati nga kalsada sa sudnong mga barangay nga nagsumpay sa malungsod sa Dolores, Canaviv ug Maslog sa Eastern Samar hangtod sa munisipalidad sa Hipapan. Kini human sa gipahigayon ang groundbreaking sa proyektong pagpaayos sa mga dalan. Nakita nga ang pagpasiminto sa mga kalsada sa sudlunon ug lagyong lugar sa Eastern Samar maghatag og dalan sa pagpalambo sa panginabuhian sa mga molupyo. Ang pagpatuman sa mga proyekto tumalahon sa DPWH Regional Office 8. Suma ni DPWH Regional Director Edgar Tabacon, unang napunduhan ang mukapin sa 5 ka kilometro sa maong dalan nga nagbalor og 344 million pesos. Ipaabot nga mahuman ang proyekto karong Oktubre 17, 2023. Samtang gipahimangnuan sa usa ka kongrista ang DPWH ug ang kontraktor nga tarungon ang trabaho ug humanon kini gilayon aron mapahimuslan sa mga tao.